Dumanan sa kaaw. Maayong ato kaniyong tanan nga mga suking ti paminaw, niining sikat na kaayong tulumanong handumanan sa kaawit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Macy. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I won't give up. I won't give up. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat may sugot ka nga mag-istorya ta. Macy, Van, doon na kayo importanteng toyo na ko. kining kuan. Dugay na ko nakagusto nimo, Macy. Kung natagan ako nimo chance, pwede ba kong manguyab nimo? Van, Macy, naibaw ko nga napukatuig ang kintang sa atong pangidaron. Pero isaan ako nimo. Dili ka magmahay. Panggaon ug mahalong ti ka. Van. I love you, Macy. Van, I love you too. Han, madto na ko sa trabahoan. Pagambing din niya. Sige, Han. Ako'y bahala. Ayaw kabla ka. Sige. Ato na ko. Kaya tingalig malit ko. Pag-amping, Han. Ang imong lunch, ha? Ako nag-isod sa sudanan. Kan abay agitog hurot, ha? I love you, Han. Thank you. Kahayahay balang kinabuhi sa uban. Tanaw-tanaw lang TV. Wa uri hilasi. Ang akong anak intaw, nagbagoon og trabaho para na ikapalamoy. Pero ang usa diha, sus! Mura lang yung wao eh. Sitting pretty lang. Ma, ako ba yung gipadungog-dungog? Oh, naaday ka diha. Huh, uman siguro nila intaw din eh, gawas na akong duha. Kung sa tanaw ni mo. Ma, kalain ko di mo makadag storya. Human naman ko sa mga buhatonon din isbay. Doon na kay isugot na ko. Ay, wow eh! Wa, gid in town. Maikog man sagutan ni mo, maputol ng imong lingaw-lingaw dihag tanaw TV, good. Huh. Ma, Han, pasensya na lang nas mama. Tiguang naman na. wala ko mag-expect ni Mama nga akong ingon na tuunan. Kasal na gud ta. Maayo biya kayo gipagkita na ako sa wapat na makasal. Pero karon na hinuon nga kasal na ta. Lahi na kita pagtagad ni Mama na ako. Agwan talasahan. Sabta nas mama, please. Basta para ni mo. Mahal kayo ti kagod. O dili ko gusto mawakan ako. Tungod lang sa dili mayong pagtagad sa imong mama din ako. Salamatan. Dong, dinhi baya dito imong manghud ganina. Manghuam ko no siya og kwarta para sa tuition sa iyang anak, Dong. Ha? Oh, asa man ang kwarta sa iyang bana? Sa ako ba yung nadunggan, magsigilan nag-atog sabungan? Sigig sugal, unya way kabayan sa tuition sa ilang anak? Nga, mo man ay pinaka-importante? Dong, sabta lang gud una ning imong manghud. Ma, kung wa pa ko mo sabot ana ma, dili nang tako sige tabang nila. Mga minyo na ba ma? Nan may kagalingong pamilya. Pero saan pa pagkakataon anak nila? Kung magsigi kog kuan, donol anak nila, sige kog hatang na kwarta. Ay ingna na lang nga dili ka gid pahuwam. Ha, sukad lang gid na minyo na kaning babayhana no. Dili na ka ganang mutabang sa imong mga igsuon. Nabuot hunahon sila unta mo'y angay di mong unahon tungod kay igsuon nimo sila. Ma, Okay nga no.
Dili ba gani tinuod? Ha? Hayahay naman gani kaayo ng imong asawa din he. Kay way trabaho. Naaras ba? Pero ma, wa ko na pahayahay din eh. Nagihukos mga buluhat ng dinis bay. Paghilom! Ayaw pagsagbat kay dili ikaw kung ikastorya. Ma, Recorded by X Thunder Gaming. Makawasga na ning kauna. May pag-ato ko sa kong kwarto. Mahay blood ko din gapita na. ma. Han, pasensya na ka mama. Ay kabala ka. Ako na to paulian inig taw-taod. Maukira lagi to. Han, Kuya, wasa na yung mama, uy. Minyo na gud mo. Dili na lang ta kaniya hilaptan, uy. Tingalig dalang na niya sa iyang katiguangon. Ay, pastilan. sakit gid kayo madulti yung mama day Rich. Sus, maayo pa day ko nimo kay bisan to og ingon ani lang yung akong dagway pero pinangga kay ko sa mama ni Kiel. Di ba, darling? Unsa ingon na lang ka? Naibaw ka na sila sa mama ug papa nga ikaw ron pinakagwapa sa kong pananaw? Kung kinsa akong mahal, mahal po na nila. I love you, darling. Ingon anak di ko kaswerte sa family nilang Kiel, tay. Maayo pa ka, day. Salamat day hang nakikita mo na ako. Way sa payan. Suod gud mo sa akong asawa. Nihanyo biya gid daw ni si Ritz na ako nga pakikitaan gid ka namo kay naa kay problema. Ingon anak di ko ka-concern nimo, day. Bisan to og mga minyo na ta pero mugahin ang gyapon og oras nimo. Salamat, day. Kuyawa ni mo sa? Lakaw-lakaw man lang ka samtang imong bana nagtrabaho? Ha? Imong gitoyo? Aron dili ka masakpan sa imong mga kabuang, ha? Ma, unsa man imong gipanulti? Ay sus, ayaw na lang ta. Klaro na kay ng style ni mo, Macy. Ma, kung unsa man ni nasi mo huna, dili ka na mao. Nakikita lang ko sa akong amiga nga si Rich. Kailangan ka ni Rich, di ba katong suod kayo na ako? Ay, unsa gud tay labot ako sa imong mga suod, Macy. Wa ko'y pakialam ni mo, oy, day. Kinilay ti man iha. Bisag minyo na mo sa akong anak. Wa gyud ko makauyo nimo. Ma, wala man ko tong hais kong binuwang sakit. Dili ka, mabdos na ko. Positive. Positive ang pregnancy test. Iba ko malipay gid si Van. Aning ako isulti ni Haron. Inig-abot ni gikan sa trabahoan. Thank you, Lord. Lagid ko! Papalagid ko! Hoy, isa ba? Naghugot na pinapakagakusahan, uy. Niya mapiit si baby, Ana. Di pa ilang kay ko, Han. Salamat, Lord! Yes! Hoy, Macy. Humani mo gloto diha, labion niya itong ako mga sinina, ha? Sige, ma. Hutabi itong naba, ha? Human panilhigpod sa gawas. Hasta din ni Soto, mulakaw ko. Sige, ma. Kapuyan ako adlaw, uy. Ubay-ubay man sa dining bulingon si mama. Sige mo gani siya lakaw mabuntag ko. Ay, lain man akong pananaw. Muram ko katumbahon, uy. Oh. Van, Salamat. Salamat na kamatan ka. Ug salamat sa kay okay na mo si baby. Nakuyawan ko. Basin doon na daw tanay tabo ni mo. Ninyo.
Ngano ni ama ta dinhi sa ospital. Isagatan ako dinhi. Naabtan ka ni mama sa bahay. Naghigda sa sahog. Mauto nga nangaya siya panabang sa mga silingan. Aron mandaka din sa ospital. Bingon ang doktor nga tungod sa stress mao nga nawalan ka sa panimuot kanina. Macy, Ma, Macy, sorry ha. Wa ko masayod nga maptos ka ba di ay. Kung doon na pa'y daw tang nahitabo sa akong apo, tigalig-diligid na ako mapasaylo akong kaugalingod. Ma, Sorry kaayo, anak. Pero maglaing gyapon mig among bahay ma. Sige kaingon ko na. Ikaw mo'y naghatag og stress akong asawa. Dili na ko motugot ma. Kung mahitabo pa kin pag-usap. Han, biyaan tos mama sa bay? Dili na ko mabaso lang akong anak, tay. Kung iya kang ipalayo, gikan ako. Ako mo'y nakaingon aning tanan. Han, dili. Dili ko masugot. Oh, On, Han, matod mo, tiguang na sa mama. Dili na to siya pwedeng pasagdan. Kung ato siyang biyaan, kinsa na malay mo at iman niya. honey. salamat. Salamat, Macy. Akong isaan. Nga mag-usab na ko. Isaan na ko nga dili na ni mausab. Pasaylo ako ninyo. Kipasaylo na ti ka, ma. Nakasabot ko sa imong kibati nga sobra lang imong pagmahal ni Van nga imong kamagwangan. Siyempre, as inahan, dili malikayan ang pangigi sa usa ka inahan. Pero ma, dili mahitabong katunga ko sa pagmahal sa imong anak diha nimo. Pinangga ka ni Van, o pinangga usab ti ka. Maong gibuhat ko ang tanan aron magagusto ka lang yun na ako. Andam kong mahalon ka, ma. Basta imo lang ko hatag kayo nga ipakita ko ka na nimo. Macy. Hon, I look into your eyes. It's like what just Never give up. Mao gid ako nakatunan. Nalipay ko nga okay na kaayo ang mong relasyon sa mama ni Van. Nakita gid ako iyang pag-usab ug ang iyang pagmahal nako. Sa pagkakaroon, duha na katuig ang pangidaron sa among unang anak ni Van og 4 months pregnant na pud ko ron. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Macy nga taga Jensen City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga Nicolan, I won't give up. I won't give up.